Mayong adlaw mga igsoon, aniyon usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Samarin ni siya mga igsoon sa leksyon 12, Setyembre 13 hangtod sa 19 mga igsoon, no? Naguluhan ng ato ang leksyon nga ginapangaliupo ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya. Mga igsoon, ang mahinungdanong pag-ampo ni Moses nagpaila sa iyang tinuod nga handom. Dili lang ang panalangin, dili lang ang proteksyon, apan ang presensya sa Dios og sa iyang pagkatao. Kini nga pagpangamuyo mga igsoon mausab ang kinauyukan sa atong pagtuo karon. Ang pag-ila kinsa gyud ang atong Ginoo mga igsoon. Sa Domingo ang balong-balong nga pagatiguman, no? So, atong diskasan ng Domingo mga igsoon. Ang balong-balong usa ka dapit diin nagapakita ang Dios sa iyang presensya. Ang Israel dili lang gipasiguruhan sa panalangin o pagkaon sa kamingawan, apan nga ang Dios mismo nagapuyo gyud uban kanila mga igsoon. Ang Dios gusto nga ang katawhan dili maguna-una nga siya layo, apan duol og kauban nila sa matag adlaw mga igsoon. Kini siya usa ka dako nga leksyon alang kanatong tanan mga igsoon, nga ang Dios gusto magpuyo usab sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo sama sa balong-balong nga nahimong sentro sa mga Israelita. Busa mga igsoon, kinahanglan usab nga si Kristo mahimong sentro sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi mga igsoon. Kung siya atong unahon, ang tanang butang nga atong buhaton mahimong adunay kahulugan mga igsoon. Dito ta sa Lunes, ang pag-ampo ni Moses alang sa katawhan. Mga igsoon, pagkahuman sa pagdili matinumanon sa mga Israelita o sa ilang pagsimba sa mga golden calf, nasuko ang Dios mga igsoon o naimutang sa peligro ang ilang pagpakigsaad. Apan mga igsoon, si Moses mitindog isip usa ka tinuod nga leader. Ni barog siya mga igsoon, nagpakiluoy, nagampuog, unsa gani, nagpakigbisog alang sa katawhan nga iyang gidala mga igsoon. Wala niya ipangayo ang iyang personal nga kaluwasan, kundili ang kaluwasan og pasaylo sa mga Israelita mga igsoon. Pagkanindot nga klase nga leader mga igsoon ang gipakita ni Moses, kini naghatag kanato og pananglitan sa tinuod nga intercessory prayer. Kana bitong intercessory prayer nga pag-ampo alang sa uban, dili sa imong kaugalingon. Ang usa ka tinuod nga magtotoo dili lang nag-ampo alang sa kaugalingon, apan usab alang sa uban nga pamilya, higala og bisan kinsa nga nagkinahanglan sa grasya sa Dios. Sama ni Moses, mahimo usab kitang mga tigpakiluoy og nagatindog alang uban sa atong mga pag-ampo mga igsoon. Sa adlaw nga Martes ang gihangyo nga himaya. Si Moses wala mangayo og armas sa paggahom o baka milagro. Ang iyang gipangayo mao nga makita ang himaya sa Dios. Kini nagpakita nga ang iyang kasing-kasing dili nakapokus sa kaugalingon lang nga kaayuhan niya mga igsoon, apan sa tinuod nga pagkailas sa Dios, pagkanindot no ni Moses mga igsoon. Ang himaya nga iyang gipangayo dili lang panagway sa matawag na gahom, apan panagway sa kinaiya og pagkamaayo sa Dios. Mga igsoon, kini nagpasabot nga ang labing dakong ganti sa pag-alagad mao ang pagkahibalo og personal nga kasanatian sa atong Ginoo mga igsoon. Kung kita maghandom nga masayran siya og masabtan ang iyang kinaiya, atong makita ang iyang gugma og kaluoy nga mag-usab sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga igsoon.
Sa Miyerkules, ang pagpadayag sa kaugalingon sa Dios. Sa bukid sa Sinai, gipakita sa Dios kang Moses ang iyang kaugalingon. Gipadayag niya ang iyang ngalan ug bisan pa ang iyang kinaiya nga maluluyon, mapinasayloon, matarong ug matinumanon. Kini nga pagpadayag nahimong bulawanong kutay nga makita sa tibuok Biblia nga gikan pa sa Salmo ngadto sa mga propeta ug bisan hangtod sa bag-ong tugon mga igsoon. Bisan si Moses miduko ug misimba kay ang iyang nasabtan nga ang tinuod nga himaya sa Dios dili lang sa kusog o kalayo kung dili sa iyang pagkamaayo. Kung masinati nato ang iyang gugma, kita usab madani sa paghigugma sa pag-alagad ngadto kaniya mga igsoon. Kini nga pagpadayag mao ay naghatag og kusog sa mga Israelita ug mao usab ang naghatag og paglaom kanato karon mga igsoon. Sa adlaw nga Huwebes, ang misilaw nga nawong ni Moses. Mga igsoon, human makikuban sa Dios si Moses milugsong gikan sa bukid nga misilaw ang nawong. Wala siya kabalo niini mga igsoon. Hangtod nga mga katawhan mao'y nakakita gayud. Ang kahayag simbolo sa kabag-uhan nga nahitabo sa iyang kasing-kasing og gunahuna. Ang iyang pagdawat sa kinaya sa Dios mga igsoon naghatag og bag-ong kinabuhi nga makita sa iyang panagway. Bisan si San Pablo mga igsoon nagsulti nga kita usab mahimong mausab ngadto sa dagway ni Ginoong Hesukristo kung magpabilin nga magtan-aw ug magtutok kaniya mga igsoon. Dili kalit ang proseso apan anam-anam pinagi sa gahom sa Holy Spirit. Ang atong kinabuhi mahimong sama sa suga nga magdanag sa uban dili tungod sa tong kaugalingon apan tungod sa kahayag ni Ginoong Hesukristo nga atong nadawat pagkanindot gid ni mga igsoon no kung ato ning maaplikar sa atong kaugalingon sa panapos mga igsoon sa kinatibuk-an sa leksyon 12 gikan sa Sabado hangtod sa Huwebes atong nakit-an nga ang halapad nga hulagway sa Dios nga nagapuyo uban sa katawhan, nagpasaylo, nagpadayag sa iyang kinaiya. Ug nag-usab sa kinabuhi ni Moses. Ang tanan nagsugod sa pag-ampo ni Moses. Ginapangalyupo ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya. So ang gipangayo gyud ni Moses mga igsoon, ang himaya ni Jesus Christ. Kini usab mga igsoon, mao ang atong pag-ampo karon nga ang presensya sa Dios mao ang atong tinuod nga panginahanglan. Kung atong tugutan siya nga magpuyo sa atong kasing-kasing ug mututok kita kang Kristo, atong masinati ang kabag-uhan, ang atong kinabuhi mahimong pahinumdum sa uban nga ang Dios buhi puno sa gugma ug nagahatag og kaluwasan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Sa pagtapos mga igsoon mag-ampo ta. Labing balaan ug gamhanan nga Dios, salamat nga sa tanang adlaw imong gipakita ang imong presensya, ang imong gugma ug ang imong hibaya. Tabangi kami o Dios nga kami magpabilin nga matinumanon ug magtutok kanunay kanimo aron ang among kinabuhi mahimong suga ngadto sa uban. Kining tanan among ginasali ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa iyong pagtanaw, pagpaminaw nining atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.